Abi nimo, sayon ra kaayo maghimog kaayuhan sa imuhang isig katao. Pero lisod magsigi kag hatag og kaayuhan, unya himuon kang dautan ug abusaran ka. Ang taong matinabangon usahay makakat-o na sila sa pagdumili sa pagtabang tungod sa taong gitabangan nga kusog mo abusar. Mausob ang taong nagtabang tungod kay ikaw gitabangan mapahimuslanon ka. Maunay rason makakat-on sa pagdumili sa pagtabang ang taong matinabangon kay tabangan ka, unya ikaw gitabangan dili makontento sa gitabang. Unya dili na niya undangan ang taong nagtabang. Tabangan nimo sunod adlaw mohangyo na pud nimo. Unya ikaw pod mohatag dayon. Sunod adlaw balikan na pud ka hangtod dili nakaundangan. Kay sa tan-aw nila dali ra kayo ka motabang. Wala sila masayod na muna pud nimong paningkamot para naa kay matabang. Kaso abusaran ka. Wala nila makitag unsa imuhang sakripisyo para naakay matabang or naakay mahatag. Balik-balikan na ka. Gusto nila ipapasa na lang nimo ang ilahang obligasyon. Dili nakaundangan. Tungod kay buutan man ka, maupod na'y mapahimuslan ang imong pagkabuutan. Unya og balibaran na nimo, wala na kay mahatag, himuon na kang dautan. Ikaw na himuong pinakamauton og batasan. Ipanugilon na ka sa mga silingan, mag-recruit pag ubang tao, dauton ka nga himuon kang pinakamautog batasan nga dili maduulan. Ingani ang mga toxic nga tao batasan. Maong ikaw gitabangan, ayaw abusari ang taong nagtabang nimo, ayaw pahimusli. Kay bisan kinsang taong matinabangon, mausob gyud na sa pagtabang. Ilabi na makita nga imuha na siyang balik-balikan ug imuha siyang gi-abusaran. Gi-abusaran nimo ang iyang pagkabuutan, pagbaton og respeto, pagkat-on sa pagpasalamat ug respetuha ang taong nagtabang nimo, ayaw abalik-baliki. Kay muna pud in taon na niya dili ra pud ikaw ang tabangan, gusto niya makatabang pud sa uban. Ayaw paghinakog, pagkat-on og respeto. Amping, God bless you.